Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Misulod na sa Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Basyang, ang ikalawang bagyo karong 2026. Ulahing nasiplatan ang sentro sa bagyo sa gilayong 735 km sidlakan sa hinatuan Surigao del Sur. Naglihok kini pa southwest sa gipaspason nga 15 km per hour. Sa latest bulletin sa pag-asa, gisaka ang signal number 1 sa Surigao del Sur, eastern portion sa Surigao del Norte, lakip Siargao ug Bukas Grande Islands. Sumala sa pag-asa, ugma sa gabii o Biyernes sa kadlawon posibleng maglandfall ang Bagyong Basyang sa eastern Mindanao. Mutabo kini sa northeastern Mindanao, lakip sa central ug western Visayas. Una tumbukon ang Palawan sa mga musunod nga adlaw. Gawa sa trough o extension sa Bagyong Basyang, makaapekto sab sa nasud ang amihan. Base sa datos sa Metro Weather, taas ang tsansa sa ulan sa Caraga, Northern Mindanao ug Davao Region. Busa, mahimong alerto sa pagbaha o landslide.